Nadiskobrehan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council nga adunay mga nasugatang problema sa mga fire hydrants. Apil niini ang ubos nga pressure sa tubig. Ana ay dili namogana ug aduna say mga hydrants nga gisakop na sa mga establisyemento nga miabot sa 11 ka buok. Nakita mismo sa mga sakop sa CCDRRRMO ang mga fire hydrants nga nahimutang sa nakadaiyang dapit sa Cebu City. Giulagway kini sa LGU nga delikado kaayo ug galing adunay buigong sunog. Gidasunan usab kini sa BFP Cebu City nga mipadayag nga importante na kaayo nga matag segundo sa pagresponde sa sunog. Mong nang hinaot sila nga mabalik ang access sa mga fire hydrants. Well, this is a serious one, mahamper man ang operation sa firefighting, no? So dapat i-clear gini siya. Usa na sa naghatag na itong problema, no, sa ato ang firefighting operation because ang hydrant usa gina sa ato ang gigamit, especially sa pag refill na to og tubig kay di man na unlimited ang tubig sa atong fire truck.